good afternoon! Welcome back again to my channel. O bago pa ka sa kong channel, welcome aboard. O I hope nga mag-enjoy mo watching my video. Karon magluto ko og kanang mais nga Bisaya. Dugay na jud ko nang andoy ani nga makakaon ko og mais nga Bisaya kay gabi friends. Gadamgo ko mais nga gagmay. Karong buntag nakurat na lang ko kay naa sa page nga sa subdivision nga mo ang gipuy-an naa may kanang online page adto nga nagbaligya og mais nga Bisaya. Nalipay ko kay agahang damgo gabi na tinuod. Diya mo to nga gadali-dali nga jud ko message nga mopalit ko kay aron makakaon na jud ko kanang mais nga Bisaya. Sa una man god mo na ang hili katong didto ko sa Bohol. Karon kay diri sa Cebu dili man ka makakita permi og mais nga Bisaya kasagaran man diri kay sweet corn. Diya lahi ra man gadto sa Bisaya kung imuhang kanon. Mo to nalipay ko friends diya nipalit ko tag 55 ang kilo, nipalit ko 2 kilo. Nangutan ako pila ka buok ang 2 kilo. Ingad og 15 ka buok so arang lipayan ako kay imagine pud ko nga para bitaw sa sa bukid nga kanang normal pud nga kadako sa mais. Ja 15 ka buok arang lipayan na kay daghan-daghan. Karon na kay pag abot na di man ako'y nakadawat kay didto ko sa taas ang bana may nakadawat. Ja kay pagtanaw na kay gipanita naman day ni ja. Ara man day ka cute, mo day daghan ka adto 15 ka buok ang 2 kilo kay cute man di ay mo katanawon ha. Si ja. Arang gagmaya, cute ka adto pero okay ra ni kay at least gabi nga hapong damgo nga mais nga Bisaya hang gikaon magagmay isakto pud karon sa hang napalit. Siya mo na karon excited na ko hanggang agon hang tilaubon kay aron makakaon ako. Yugasan na ni. Yugasan sa mga hadaan. Kakiyot ani oy. Pero nalipay ko kay makakaon na gid ko. Pinaka-cute ka so. Nga na daw naputol ni. Ha? Naputol? Naputol? Ano iputol na nimo? Yo, mukha nimo. Sakto na ni Kadyo. Ani mo paniod to. Bastante na ni paniod to, friends. Tahan panigasin kaya lang kuan. Lasa-lasa. Dasanin balik tubig. Lampau lang. Wala. Sige, uy, samay ka. Tanaw ko no. Na. Mangutan na lagi. Asa pag-asin? Kilo. Kani. Sa kilo. Sakto ba ni? Kasi hindi mo kaya may. Tani pa. Pagkani pa. Na. Takang na. Excited na ganit ko ani maluto ni. Mao ni ako ipaniud to. Aw snack dahil kay mukhaon sa kuko karon dahil luto kay gutom ko. Friends, pakitawon mo na sa mais nga gitak-ang na. Tinga ko or naignoy ba siguro ko kay pagtan-aw na ho sa mais kay ni color orange man. Sama ni magic corn. Tanawan ninyo ka ito ka-orange. Sama siya ni natural na nga color ni siya o nani siya yung magic. Nag-abracadabra, magic. Nag-color orange si siya. Mao siguro ni nga ni kung hybrid nga Bisaya kay ag-post sa online ganiha kay hybrid Bisaya man kuno nga mais kasi ingani color.
Sa friends, maniud to sa ako. Ni kaon ko gamay luto. Kay wa pa man na luto to. Mao pa may pagtakang. Sa gigutom na ko. Sa dabis gawas. Ari mi maniud to. Hi friends! Naluto na gad sa dahang tilaob. Sa karon. Diba ganihan, niingan ko nga magic corn man siguro ni kay ni kalit og ka-orange. Sa karon ang ijahang finish na nga naluto na dyan siya. Di man sa color orange. Normal na ijahang color. Hamo pakitaon. Color yellow. Maestra dyan nga normal. Sa ganiha kay nakurat man ko nga ni color orange man to. Oh. Color yellow rin sa normal. Sa tilawan kay duga na ko kakananan ani. Ako ram day siguro giilad ganiha mura man ko nakarat good na ignoy. Nami jud kadto friends. Dahil jud sa kanang Bisaya o kanang English. Dahil jud sa kanang sweet corn ba? Balik sa kasagaran diri syudad. Makamingaw dyan ang bukid, friends. Kaya pwede ka makatanom dito og mais. Sa kuna ka, buhay pa itong mama kay silang duhang papa kay magtanam man og mais. Kanyang amig tilaob, anag. May adjun And that's all for today's vlog, friends. O sa katong wala pa nakasubscribe sa akong channel, subscribe na mo and press the bell button para ma-update mo sa bagong video. O comment down below kung ganahan mo sa mais, hashtag I like mais, and then comment sad mo kung sa inyo hang ganahan nga i-content na ako sa akong video kay maya kong sundon. Daghang salamat! Bye-bye!